Isuban ang inila o patikan na doktor. Dr. Edward R. Cagape. Tambali ko, Dokbe. Basta ikaw, libre pa. Bitaw may gala. Usahay ba? Kakatiguan nga ko aning pagka-doktor. Moingon man jud ko gyud nga ang kalisod ba. Istorya sa akong operating room nurse nga. Saan ka nato ni nga pirahan nato ning wa gi kwarta ba. Magsige po may kuan. Istorya lang. Kaya mangita lagi may paagi nga maoperahan yun ng mga pasyente nga way kwarta ba. Kaya usahay yun kay magkuan punta makaunaw na punta nga sus nag-eskwela ba yung Lucas University of Santo Tomas. Nya ilibre lang na nimo. Di yun po na pwede siguro may gala kay gigastuhan ko sa kung ginikanan eskwela o pinakataas pinakamaayo prestigious kay university kay panghatag na nako sa libre unya may unta to deserving kay ang pasyente may gala makaingon ko ana may gala kay ngano pirmi na jud ko ana mag-opera nga sus halos librehon lang jud ba paggawas makita ni mga pasyente nga isundo og kanang kuan Fortuner gisundog Fortuner asa din mo puyo day Larislawa Santa Cruz Digos ha tiyaw mo na gilibre mo kapalit ba day kag pansit libre doy ha asa mo kadtog kuan nga libre wala doktor na taon mao lagi na usahay ha usahay ang kanang yung dili gid usahay kanta na nag-usahay ani pero may yugo ana kabantay nga sige ang kusog kay mo hangyo mangigala na yung halos pangayo na lang nga libre ng tanan ang dato ang dato ang kusog kayo mga kuan. Amo siguro na madato sila ba? Katong mga ultimo ra taon, pag-ingon nimo nga no. Mugasto man kag mga 3,000 ani no. Na may gamay na masigkuhaan ng 5 pesos na do kay mura gyud taon na kung kwarta do. Mo na hangyo. Ha? Pero dato sus gamay na lang gyud kayo nga ipalibre na lang ba? Practical yung istorya sa inyo may gala. Dili ni ate kami nga grabe po. Kapila na ko ana nga rounds ko sa doctors. Ha? Moingon pa anak nga. Dok, di lang ka na mo bayaran ha? Ha? Unahon na mong hospital. Wa ka kiyawi, ako'y nag-opera nimo. Unya, unahon nimong hospital. Ha? Full payment ang hospital, ang doktor. Di pa niya bayaran. Unahon na lang gano'n ninyo nga ako'y nagtrabaho. Niya unahon ninyong hospital. Unahon niyong doktor. Naunsa. Mo, biya na yung tambal na mo, di biya ang hospital. Alangan, kaya di man sila pagawason kung di mo bayad sa hospital. Niyang doktor pwede mahangyoon. Mo na siya may gala. Kani, istoryang tininood niya. Magtago-tago lang yung doktor ba? Para din yung hangyoon. Ay, kapila na may gala nga. Maingon, maniha sa ako. Dok, kaila ba ka ni Dr. Pulagi? Pwede ba nimo hangyoon, Dok, nga i-discount ng iyang charge nga ultimong gasto lang ipa-charge 80,000? Santa Cruz Digos. Yung taon ako may gala kay di man ko pwede ang namuhangyo sa doktor. Iya man ang kuan, iya man ang charge. Tag ikaw, ako'y naghimo kay pwede ko magka-discount. Di biya taon. Ang katubay yung laing doktor biya na. So, usahay lagi. Moingon mutubag yung kugod nga. Agoy no Pareho ra taon tang amigo anang doktora ba. Ayaw gyud ko ipahangyo ana imong doktor nga wa gani ka moduol nako. Ha? Mo na siya noy, mo na ang situation. Mao lagi ni siya nga kaning sa kapobrehon ba. Ayaw mo pataka og dasmag.
Ay, yung patakagdas mag-abi ninyo ang government hospital, magatipid mo, dili ay. Sus, diya lang yung mo nagkamali. Ay, mali! 0936-331-5870. Dok, unsay sintomas aning sige kakatol ning itlog nako. Ay, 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 tambagi ko palihog tagalupon ni si Daniel. Daghana. Daghan kayong rason ng katol imong itlog doy. Ha? Either na nagkamang nga almigas diha doy. Ha? May pa ng almigas ni mo ba kay napaitlog-itlog ba? Samantalang ikaw kakaong kag kuan ya bulad. Ha? Or naagi buti na imong itlog. Ha? Tanawa na imong itlog di ko gibuti ba na? Ipatanaw bitaw ng doktor day. Kaya di na ito may bawaan ko sana siya. Hello, good morning. Hello, good morning. Maadjong buntag. White tao. Napindot siguro to. Pirmi biya nang manawag sa akong may gala. Ngayon dahil Day! Ang akong linungag diyan, nalimtan ako. Ay, ambot. Usay lagi, di lang kumutingog ba. Usay lang, pindot sa mukhaan, mutawag. Ngayon na. Ay, dear, ang akong linabhan ba? Wala na buklas. Mutubag ko sa nga, ay, si Dr. Kagapi ra ba yung tawagan. Hello, good morning. Dok, may buntag. Maasang buntag diha, oy. Ay, sa kuha ni Dok, oriental ni Dok. Asang Orientala? Sa Tubanban, na itong idol ni mo. Ay, kuya, kumusta bang panagat diha, oy? Okay na, Dok. Ha? Kung tanda ko ni mo, Dok, Bless, akong practice mo asawa, Dok, kanang SBS niya ba, 7 pointo, taas naman. O sa may tambalan eh. Pila ka dito sa una? 6.4. Wala ko naghatag og tambal, no? Wala. Perti siguro ninyo yung kuan diha. Sige mo, pista diha. Nagyan niya. Kato na lang glimepiride akong giingon gani nga 1 mg. Gamay ra bitaw na kayo. Ay lang siya pakaon na og ban. Ay sa kapag pakaon tatamis kayo. Musta naman tong iyang kuan? Katong examine ako sa iyang tutoy wa to? Balik ko na December, Dok. December mo ito schedule mo. December pa ba to? Nakalimot na ko eh. Sige, muanha biya sa Dias Mati. Libre magtuli, patuli ka? Di man. Aron 9 December 9. Kuan ni program ni sa kay kuan man. Ay free clinic si Governor. Diyang hirang. Naputol. Wa na day. Sige. 0918-8681-5337. Unsay tambal sa Barico sa Tiil. Male, 47-year-old. Ulay tambal na day. Usually yun, operahan ko na siya. 0948-916-5936. Okay lang ba nga adlaw-adlaw magpakuha o blood pressure? Wa may problema ba? Blood pressure bitaw na. 0946-422-1617. Dok, wala na ba'y kaayuhan ang naghubag nga agianan sa atong pagginhawa nga mao hinungdan nga maglisod ko ginhawa. Depende sa rason nga maghubag ang imong ginhawa, ang imong bronchus ang bronchus man ang imong nga maghubag ang ginhawa. Kung ay tumor, wa gyud. Pero kung basic asthma is hubagation sa tubes, sa tubo sa imong lungs. Hello, good morning. Nawapot. 0907-229-8829. Papa 60-year-old katol tutunlan. Kung muubo na idugo ang plema, negative ang sputum, magsakit tughan og likod, ang giresita si Teresin o si Palixin. Pero kung muubo naagi hapon dugo, unsay next buhaton, Dok? CT scan of the thorax of the thoracic cavity. Basig laing problema. 0935-461-8941. Shirley of Maas lang kung ang sa tanan ospital na private ang affordable. Mo to yung istorya nako ganyaday. Nag-istorya naman siguro ko anay mga few months ago nga ang una yun ninyo discuss mo sa doktor kung pilay charge niya. Maingon siya 50 mil. Dok, pwede mo na ma-discount. Diha yun sa doktor pa lang ninyo mahigala
magdito naman maghangyo. Pero ayaw mo pong panghangyo nga ang diamond ring sa inyong kwan nga 1 kilo na. Perting panghangyo pero di ang burluloy di mga gisi ng blungkan. Hangyo pagkuman adto sa ospital pilay magasto aning pwede mo mangutana sa surgeon pilay magasto aning operasyon na dok dito sa Davao Doctors, sa San Pedro, o sa DMSF, sa Bukid, sa pilay magasto ani kaning operasyon na. Kabalo, kalangan, tiyo mo na pila ka tuig may inopera mo. Kabalo, nagpila gyud magasto ninyo dito. More or less kaya mo differ lang man sa mga 15 to 20,000 depending sa unsang hospital. Ikatulo, pag abot ninyo sa ospital, mangutana mo pilay discount, pilay kuhaon sa PhilHealth, pilay discount sa senior, pila gyud deposit ninyo. Katong mga upat kabutang akong istorya sa inyo magyala, inyo to ipangutana pag admit ninyo sa ospital. Dili mangutana mo nga pag human ang opera ay Santa Cruz de Igos. Pagsulod pa lang ninyo. Karon mag-estimate na mo pag before operasyon ay deposit nga 20,000, pag uli ang gast kailangan pag 60,000 di halughugo ninyo na inyong masilingan, mangutang mong way-bay-ray. Mangutang nga, pwede ba when able? When able lang mo bayad? Kada ba, paitaan na ba? Hello, good morning. Ay, no. Bali ko tawag, putol man. Wala Lagi. signal. Nawala. Siguro kay loading na. Anong experience akong asawa? Unsay yata galing mo ato? Glimepiride. Still no. G as in goat, L as in Lorna Tolentino, I as in Ina Raimundo, M as in Mia Faro, E as in elephant. Tapos P as in people, I as in Ina Raimundo na pod, R as in radio, I, D as in dog, o E as in elephant. Right. Ay, 1 milligram lang 1 milligram lang. Once a day. Oh. Kasala ko ikaw sa kuwan. Sawa pa'y pamahaw. Nya, pagtanong ni mo imong misis kung gigutom pa bag wala.